Kaya? Oo. Kaya na. Yan. Matagay.
Hi, hello mga guys. Welcome. Come back. Come back sa ating YouTube channel. Jan Yorgadas Official. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Jan. Guys, manood kayo sa aking mga videos. Ma-enjoy kayo sa panonood nito mga guys. Buhay mangingisda. Mga guys, supportahan nyo ang channel ko. Mga guys, at meron akong Facebook page mga guys. Jan Yorgadas Official. Search nyo lang. Follow nyo.